20. Kaya sa bugas na tag-20. Sige, manukot ka na mo dire ha. Dili pod. Okay. So ready na? Ready na ka? Kulban ka? Kulban ka? Pwede magbalik na po ka dyan. Sige, go na. So ladies and gentlemen, Kent Doliano. Asa na ang bugas ng banti, ni mahal naman noon kini. Ang tunga ni abot na skati, wak ni panog ang napas mo nami. Makrakis na lang pagkamuti, sa bugas ato nang ituli. Pasilan o saon na mali, basta malas, walay syurti. Sa bugas, pura ang sweldo, parisan na lang sukak tuyo. Lahatos na ang akong lagus, iyuti ay namis ginamo. Ang bulsa pwede nang gabuslot, itlog na lang hintay makuot. Nag-antos ng mga lubot, sa kamote, sige utot. Uban sige na palago, sa bugas sige reklamo. Pero sa ligmas na pisyo, niingon pag ni barado. Mahal na gali ang kilo, mula la gabi pa mo gasto. Ang bugas o pag ni barato, arong sweldo, wadi sweldo. Ay, asa na ang bugas sa 20? Ay, napaabot kami. Ay, sa inadlaw na gusto at kansi, nagsaglay na lang o gabi, agad o 150. Ang utang nag-anam o saka, kay way ikadata. Kapag ining sitwasyon na, ang maninilay na kadaghana. Ang tagpain kong bugas sa ina, maula yun itay pag-asa. Maayo untang matuman, aron bawas sa problema. Ay, asa na ang bugas sa 20? Ay, napaabot kami. Ay, sa inadlaw na gusto at kansi, musaglay na lang o gabi, ugmang agad o 150. Suma na. Okay, nakita na ni mo asang bugas sa 20. Bakit na po? O basig sunod na po? Okay. So, wala kagikulbaan. Awa na. Sige, isa. Atong palakpakan si Kent Doliano. O katong sa tabangan, asa pangitaon ang bugas na tag 20. So, claim na sa imong kuan dito. Sa imong snacks. Ika na sa 7-Eleven. Ikaw. 7-Eleven. Kasabot mo nga nung 7-Eleven?